Patay ang gituan nga gunman sa pagpusil patay sa usa ka pulis dito sa Karkar City. Usa patay, duha nga gol, uban magbangga ang usa ka truck ug multicab sa SRT. Buhaton sa LTFRB 7 ang desisyon sa Central Office kung maligkas ba ang preventive suspension sa mga serious bus. Mitukar ang high blood ni outgoing ABC President Michael Ralota. Mao nga mibiya siya kagahapon atol sa ABC elections nga miresulta sa pagkalangay niini. Central Command sa military dili mo patuman sa ceasefire bisan og bideklarar na ang CPP-NPA. Maayong hapon Sugbo, Kabisayan ug sa uban pang mga dapit nga maabot ning atong tulumanon. Ako si Frank Malilong Jr. Ihatod namo ang mga nagunang impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Gituho ang gunman sa pagpatay sa pulis nga taga-Dakbayan sa Karkar niadtong Disyembre 11 napatay sa mga sakop sa Provincial Intelligence Branch kaganina. Apan sa dili pa kadang balita, kanunay nga pahimangno sa mga otoridad sa tanang drivers nga mag-amping kon magmaneho sa ilang mga sakyanan. Subay kini sa laing disgrasya nga nahitabo sa South Road Properties kaganihang kadlawon, diin patay ang babaeng driver sa multicab human kini magkabangga sa usa ka truck. Ang usab ang kauban ini samtang wa pa sa iyang panimot ang driver sa gikabangga nga truck. Ray pasaporte, sugid limi. Di na mahitsura ang atubangang bahin ining multicab ug Isuzu Elf. Human magsunod kaganinang alauna sa kadlawon sa South Road Properties. Naglisod pag-ugat ang mga sakop sa irof sa babaeng driver sa multicab na nailhang si Menchi Fuentes, 22 anyos, taga-Datag, Cordova, human maayong pagkapiit. Di gamitan og katol sa mga rescuers aron makuha ug maugat ang biktimang patay na. Lakip nga gitabang ang lalaki nga gituha ang mga driver sa Elf. Bisan ug uwan, wa ni makabalda sa mga rescuers aron magkuha sa passenger seat sa multicab si Maria Chloe Ibanez nga taga-Kansiyon Dakbayan sa Talisay. Gida ang mga biktima sa Vicente Soto Memorial Medical Center samtang ang lalaki unconscious pa hangtod karon. Nakita na ko diri kaning mga tire markings ang kaning truck murag heading towards south ni siya murag ni sud siya sa lane diri sa magkakap. Base sa lama sa ligid nga nabag-id sa kilid sa Center Island, duda sa traffic investigator nga kusog na nagpadagan ang driver sa truck ug nawad-an og kontrol. Nilabang kini sa Picas Lane ug misugat sa multicab nga padung sa Dakbayan sa Sugbo. Yung kang mga motorista maghinay lang gid. Lang magpapusog ba. Nilabay naron nga 101 slide kay ang kasada. Sa gidad nga. So maghinay lang gid ang takbo. Tray pasaporte. News 5. Sa nalabdigit nga balita, may tungod ining mga disgrasya sa kadalanan na alarma karon ang Land Transportation Office 7 ilabi na sa mga sunod-sunod nga disgrasya sa bus nga nitabo didto sa Kuluhan ug sa Badian. Jinky Baguio, Sugin Limi. Human sa aksidente sa bus sa Kauluhan nga mikalasog kapin 20 ka kinabuhi ug ang laing aksidente sa Ceres bus sa Badian, din duha ang patay ubay-ubay ang nagrabihan, naalarma na karon ang Land Transportation Office sa Kauluhan. Mao nga daling gimando sa LTO Central Office ang masubsob nga inspeksyon sa mga bus di pasaheroan, lakip na ini ang padayong pahimangno sa mga bus drivers ug operators sa ilang responsibilidad ngadto sa ilang mga pasahero. Well, although wala ni random mo si drug test ron, pero para magpasabot nga dili sila makita, no? Be aware na daghan kay di pasahero ron. Dili ang volume sa pasahero importante but ang safety.
Hangtod karon wa pa madawat sa LTO ang police report sa aksidente sa Badyan. Apan miklaro ang maong buhatan nga suspendido na ang lisensya sa driver sa Ceres nga si Erwin Herson sud sa 90 ka adlaw ug posible pa kining kanselahon depende sa resulta sa investigasyon. Nakig-alayo na sab karon ng LTO sa mga traffic enforcers ug deputized agents sa maong buhatan sa pagpalig-on sa no overloading nga palisiya labi na nga hapit na ang Pasko ug bagong tuig. Pag-amo lang warning sa drivers, dili siguro warning, encouragement lang nila nga be conscious sa ilang responsibilidad. No? Ang franchise nila is a contract between nila o silang pasahero. Ana-ana sa garahianan sa Valyacar Transit Incorporated ang napo ka mga unit sa Ceres nga gisuspenso sa LTFRB. Jinky Bargio, News 5. Supak ang kapulisan sa Cebu Provincial Police Office sa hangyo sa nagdumala sa Cebu South Bus Terminal nga libkason una ang suspension sa mga bus sa Ceres. Samtang duha ka kaso ang ipasaka sa kapulisan sa Badyan batok kang Erwin Herson, ang driver sa Ceres minibus nga naaksidente natong Lunes nga mo'y namatyan sa iyang asawa ug anak ug nakaangol og kapin 30 ka pasahero. Andrea Patenia, Suginlimi. Reckless driving ang gipasaka ni atong Martes ug laing kasong driving under the influence of liquor ang gisangat kagahapon nga adunay piyansang 40,000 pesos. Matod sa kapulisan, gihikay na sa suspect ang iyang pagpiyansa. Wa pa mapasaka ang kasong reckless imprudence resulting in double parricide and multiple injuries batok kang Herson kay di nabuot mo kiha ang kabanay sa namatay niyang asawa. Apan matod ni Deputy Provincial Director for Operations Police Superintendent Renato Malazarte, gikinahanglan giyapong padayunon sa Badyan Police ang pagpasaka sa maong kaso diin sila na ang magsilbing reklamante. Dugang niini, magsilbi unta kining leksyon sa mga drivers na kinahanglang magtinarong ug maghinay sa ilang pagmaneho. Muna na gina kinang kuan kay matawag limang bugay ni kalas og duha ka tawo kaangol og daghan tungod lang sa siguro paghubog o nang pag-drive na nagpasagad lang sa Honda yung pagalingan. Samtang supak si Malazarte sa hangyo sa administrador sa Cebu South Bus Terminal nga di usa isuspenso ang mga Ceres bus ubos sa Valyacar Transit karong Pasko. Matod niini, gikinahanglang mag-una ang safety kaysa sa convenience sa mga pasahero. Hindi kinahanglan sa LTFRB nga i-suspend. So why not? Anong dili man gikinahanglan ug ato lang pong i-accommodate ang kinipon nga Christmas season. Timba ko lang og may tabo unsaon pa man. Para na. Andrea Patenya, News 5. Dili dayon makadesisyon ang buhatan sa LTFRB 7 nga libkason una ang preventive suspension batok sa Valyacar Transit Incorporated. Ang tag-iya sa Ceres Bus kay mag-agad pa sila sa mando gikan sa ilang uluhang buhatan. Suginlimi, Badin Sabang. Gikumpirmar sa Land Transportation Office nga midangop sa ilang buhatan kagahapon ang Valyacar Transit Incorporated aron mususi kung duna ba sila'y mahimo alang sa preventive suspension nga gipahamtang sa LTFRB ngadto kanila. Kasi kuno, dili ba ko na mahangyo nga dunay consideration on how many pwede magbarog. So dili ko ka-commit ni kay ang instruction. Ako sad ko, ako lang pumuntan nun. Unsa na sa regulation, wala ako masaad nun. Gipahibaw sa LTFRB Regional Office nga bisan og nakasabot sila sa operator sa Ceres Bus apan wa sila'y mahimo aron usbon ang regulasyon sa ilang buhatan kabahin sa mga aksidente sa kadalanan nga naglambigit og mga public utility vehicles. Matod nila, bugtong central office lang ang makadesisyon kung angayan bang ilibkas ang hangyo sa Valyacar Transit ug management sa Cebu South Bus Terminal nga inighuman sa sinulog na lang ipahamtang ang suspension. Ang regional office walay jurisdiction nga mousab sa unsay mga terms and conditions nga gilagda sa LTFRB. Sila mismo ang dako nga operator anang nga rutaha. Bisan pa ni ana, dili nato pwede ibaliwala ang palisiya o memorandum circular nga gi-issue sa Senado. Doon na tayo remedy ana kung doon na demand ang usa ka ruta. Mo requesta sa mga PUB operators or mga operators sa mga minibus or PUB nga mukuha og special permit para maka-operate sila sa ruta nga dunay demand.
Kay posibleng magkuwang ang mga bus karong Pasko ug bagong tuig, kinahanglang mo request na og special permit ang mga bus operators aron dili masakripisyo ang mga pasahero nga buot mo biyahe sa Bagatang, Sugbo. Gikabalakan nga usa ang ruta sa Santander nga mapiang unya ato sa holiday season. Mong request apan hangtod karon napaabot pa atong buhatan kay wa pa tay nadawat nga mong request or petition, no? So we will have to wait until we get a copy of the request atong basahon ug unsa gyud ilahang hangyo ug unsay mga specific details niini. Nasayran nga usa lang ang Valia Car Transit Incorporated nga dunay kapin sa 200 ka mga bus di pasaheroan ang anaa sa most dangerous bus company nga nag-operate sa Kabisayan. Madin Sabang, News 5. Bisan sa nahitabong disgrasya sa usa ka mga bus sa Ceres, pabilin gihapon na nakayang ilang mga suking pasahero. Karong panahon sa tingsakay, driver may awag sa iyang mga kauban nga driver nga magmatnon sa biyahe. Jinky Bargio, sugin nimi. 20 ka tuig na nga bus driver si Noy Samuel og matud niya, sukad masukad wa pa siya nakaengkwentro og dakong disgrasya sa kadalanan kay alang niya importante ang kaluwasan sa iyang mga pasahero. Busa ning panahon sa Pasko ug bagong tuig dinudag sa ang mga pasahero, siya mismo niauhag sa iyang mga kaubang drivers nga magmatngon sa ilang mga biyahe. Sa akong personal, masab, defensive driving ka po, nenay, tutok sa magmaniyo, dili, tutok ang mata sa 6. Bisan sa disgrasya nga nahitabo sa usa ka Ceres bus, si Manang Delia padayon gihapon nga mosakay og bus sa Ceres. Dahil puro ang mga driver, kung anong dyan na kailangan kung anong sa mga dagko ba nga dili, makainom, parehato makainom niya. Dagan ba yung mga tao bitaw maamong? Subling gipaybaw sa LTO nga di sila magpanuko sa pagdakop og mga abusadong bus drivers. Mupahigayon sila og mga random roadside drug test sa mga drivers aron masiguro ang kaluwasan sa mga pasahero. Giauhag sa LTO ug LTFRB ang publiko nga isumbong sa ilang buhatan ang mga bus nga kusog kaayong makapadagan lagit na kadtong mag-overloading. Jinky Bargio, News 5.